Hoy, ang vlog na to. Jula! Ay, Jula! Oh, nasa ta ha. Bago ni siya, presko ba kini nga vlog? Oh, ha? Oh. Asa taron Dodge? Ha? Hoy, asa taron oy? Natulan. Asa napit? Kagsing. Hold up ni bay. Oh, mani bago ng vlog ha. Okay ni ha? Oh. Shut up sa mga basher diha. Salamat kayo. Nakabalik mi Dre, naami pa pliti pa doong Dre. Jamila. Jamil! Yoo! Oh, amane biyo na mo Dre ha. Alawa dyan na biyo na mo Dre ha. Nindot yan ang biyo na mo Dre ha. Oh, isang stab si. Oh. Nisiga na ko sa. Kani siya, nisiga ni sunod, nindot kini. Oh, swimming pool, pahuma swimming pool. Pahuma swimming pool Dre oh. Oh. Oh, napatay daghang umabot oh, gafag na dito. Gafag na dito. Ang sounds na to dito, hold up ni Bay ha. Ton, first time Ton? Dito no? Oy, first time ni mo Dre? First time? First time ba? Oh, salamat ka, salamat. Ambil ng baso. Oh, ra baso ha, ra tuba ha. Mo ni pataas sa kinabuhi ang tuba ha. Mo ni Tiger Beer nga tuba ang sod. Alright, kapag na ha. Yeah! Alright, Joe. Biskucho. Yaso. Yeah. Allah. Hoy, di ata eh. Oy, Brad, imo negosyo, Brad. Sagdi sa i-off na yung cellphone, Brad. Goal na kay ka, Brad. Oh. I-subscribe na imong kuan, Brad. Imong sa Black House o katong ganahan magpakundi ko internet sa outer space natin Black House ha. Outer space niya abot satellite ni siya. O nami Apollo 64 dito. Lon! Hama. Upa. Ubalik kami. Ang premyo. Nagya po ilawom scout. Pero wadre, busy kayo. Sitwasyon na to karon Ria. Ingani siya ka ninaog ang langit. Kadtong wa pa kasuway adtog langit mao ni siya langit re. Ninaog ang langit dili nimo makita ang Negros karon puro langit Kita mo wala. Awa di mo kita dai kay ngit man, ngit karong rasa alauna pa. Alauna sa udto. Magfag mayo. Yan ang sitwasyon karon dere. Pati ngit-ngita. Ingana siya kangit-ngit ha. Kay natabunan tag langit. Kung kisa tong wala pa kadtog langit mao ni siya langit. Indot ya. Dili kay ba klaro basta punaog ang langit nindot jud kita. Ang langit sa payag di mo klarong payag hapit. Mao ni siya. Diha at bang kana Negros na diha. Way makita. Mao ni siya. Pati yung ngit-ngita. Naog ta kay basig mo uwan. Relax yung kinabuhi Tolda tingit-ngita at least kita na mo langit sa langit nagasilak-silak. Okay, alright, peace.
Ah! Oh, ah. Oh, na siya si Niknik. Oh, muta sa takay. Hangover pa ta. Ah, Niknik. Ah, Niknik. Oh. Ah, siya. Oh. Naglimpyo sa tinai sa kanding. Ah, mo na siya. Mo na yung pinakagwapo dres hinatilan. Pinakagwapo ka na. Himili ka na siya babae. Grabe ka na siya ka himili. Oh. Ay laman loob sa kuha sa kanding ha. Ilalipyuhan na ito na ron yato ang kilaon. Tara. Data dres balay sa kuig suon nga borbahor kabuag balay dres kuan bato. Lechon mga lechon. Mo na lechon nga kanding. Tripping ni. Kanding May kanding na. Sa English pa. Sa English kanding di ay. Good. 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 Ano atong view dire ron ha. Unsa naman ni balaya, mura naman ni taka ni turok haligi. Klaro ning haligiha kadagko ba haligiha. Haligi. Mo ni haligi kuan buang. 7-Eleven ba? Ha? Ay bahor. Muta sa takay hangover ta ha. Ano siya. Sige naman na. Imo? Pasko kay Di Mayo. Galing pa kayo lechon na mong kanding lagi. Ha? Lagi. Ha? Di mo mutubag ako. Nagpag dito tunahan na. Dol kay langit ha. Eri ko na rin takang sa lechon nga kanding. Ya. Maabot mula mo lusot ni sa cellphone ng baho. Sige. Balik lang ko kay matagag ni Kondre ha. Shout out sa mga nag-shout out ha. Shout up ha. Okay, bye. Lechon ha. Lechon nga kanding. Among litsa na kuan ba ang anak sa camel. Anak sa kamil. Anak. Litsa mi camel. Asa gapag na sa sige lagpag. Ulang magkahoy na wal. Anong iata sa studio ti yan? Tao. Ulang kahoy. Kani ari mo. Ano matupong yung tilig. Mayo kayo. Yung baga. Latan mo kuno eh. Jula, haleluya, Jula. Latan ko na DL na. Maniniknik mo na babaydor kayo. Himili ka nagbabay. Grabe ka na siya. Alon! Ano gyaptan kay mag-uwan man. Sige, balik ra gyapon ta. Mo na siya ang lechon nga kanding ha. Relax kaya ang kanding lami kini siya. Lechon sa kanding. Lechon nga kanding. Chill ang tanang lechon sa kanding may klase na. Okay kaya. Ninaog ang langit. Ug sa dihang ninaog ang langit. Baw. Ang kanding nga gilitson. Baw. Ano na? Ano? Okay na kayo na. Gidat pang kanding
Huya Mel. Mao ni siya. Ha? Ang langit nga ninaog. Dapat din kabilya ni Mayroong ihina. Ato na paboto ng lechon, maluto na ron taod-taod. Mga lechon na to. Ninaog pang langit. Sa ginaog na niya. Samtang ako may kinabuhi pa.